Uy, pagdingin ako, tuyo ah. Ayan lang. Makatawa po na kayo. May iso, nililita mga kumpiyansa, no? Suko yun ang yawa sa tuwa. Kaya mo, natulog katuig na kita dire nga. Gapadayon o sa tungas aning lugar para diring lugar na simbaho nato ang atong buhi ng Ginoo. Now, kabalo naman mo unsa nitabo sa primerong anibersaryo nato ikaduha o ikatulo sultian ta mo ako ikulatap ko siya wa. Atong nakaadto ko kang sister Trey kay kuyo sa kong asawa kay nagpahilot ni. Igo lang mo ayo karon tugnaw kay pamor ang unog nato pero kabalo na ko matrabaho gin siya wa. Dili gina siya musugot ng lampusta kay dili niya sugot ng diring lugar daghay kalag yung simba kaniya pero di siya magmalampuson ang moingon lang jud ko sa ay jud mo kumpiyansa gampo jud mo kay kung kining kung dako kay kasuko ang yawa aning lugar aning simbahan aning mga tao diri nga gasimba tungod kay nakabalo siya nga naagyoy panalangin ni ibuko ang Ginoo diri. Basahon nito ang Biblia ing ana gyud na human sa panalangin si Job gikuha ang tibuok niyang pamilya, gikuha ang tanan niyang mga katigayunan. Way nabilin hasta siya gikan sa lapalapa paingon sa ulo puno og kagid. Wala siya mabiya sa Ginoo nagpadayon siya. Pero sa katapusan basahon nimo ang last chapter sa Job. Makita nimo nga gipanalangin jud siya sa Ginoo. Gidoble sa Ginoo unsay nawala siya. So nanay kuaning lugar ining nanay gipadala ang Ginoo. Sa una pa nga kining lugar unanan jud ni nga bitaw tapukanan sa mga kuan. O ma-realize na ginagaling atong senior pastor nakabantay na pud ana og gusto siya nga unsa ni mosulod siya dire. Pero paningkamutan nato nga kita mo yung barok, kita mo gipadala dire. Ato yun ning paningkamutan. Salamat po sa tanan nga nagtrabaho no. Ready na kita kung atong tan-aw na ni gamay na lang mabalik lang tayo sa kaadlaw silhig ng dikso. Karong moabot ng Merkulis half day actually napami klase. Mo report pa mi sa eskwelahan pero wala na klase. Kaya ang bakasyon wala pa man. Human man yun na ang bakasyon na human sa graduation. So, pero pwede na kakalakaw. So, karong Merkulis, makita na yung kagiri. Kuyugo na ko niya kong anak ng lalaki. Decorate namin. So, ang board, ano to ni Bernice? Makita na ko diri. So, ang ako lang puhanyo sa inyo magbiting mo taon niya. Pero, kung ngayon na, isa lang kaadlaw, Bernice, kay murag kumplito na gini siya. Ako lang yun ning kanon ka. Mugapo lagi ni. Mugapo gini siya. Ay karon sa una kita parang mabutangan ni siya sa decoration na po kay lain nga style. Ay paputang ipakita sa mga bisita o sa Ginoo. Para iyahag yung ngalan may maya so sa dalay ko ng Diyos di natin ito magdugi no. Ay ayun sa iyo pa man. Kaya matiyari ni kaabot ko 1 hour kung kuhan adit. So kita ang akong iwali di ang kung ihata ako i-share sa inyo pasensya na madunggan na bagit ang susa wala pala kita na uli yan ganing sipon sige lang kabalo dyan ko nga kadaghan naman ko katilaw kaning nga buhat siyawa balamas dito sa Occidental grabe dyan kang buhat po ito siyawa. Pero pag human, wala na. Undang, tiba niya kanina. Kung giyon sa mo paghasol ron, pagka human, to, karong it's a 30. Undang niya, wala. Wala naman, sa paman siya magkasul-hasol. Wala na, natuma na. Naka-daig na ta sa Ginoo, nakapasalamat na ta sa Ginoo. So, ang akong i-share sa inyo kaling awali, sa English pa kita gitawag ko ni siya God's friend. Ang amigo sa Ginoo. Nada amigo ang Ginoo. Makita nato na siya. Marabitaw kung makakuan man ka, kung dili ka gabasa sa pulong sa Ginoo,
makuratan ka kay ngano Ginoo makigamigo tao. Nga barago sa ato diri diri pata sa kalibutan. Natay amigo. Kiunsa man pag-establish nganong naay amigo. Nganong nagka-amigo na. Naagyo na siya, primero naagyo na siya kining communication. Dili ko na po natagbo mo sa tao. Primero pa ninyong kita kay istorya mo, then hanto na pag-istorya ninyo, pag uli mo sa balay, ganahan ko atong tawhana, ganahan ko atong bayhana, kung babae po ka. So, kada kita ninyo, mara na. Sige na mong istorya, kay murag na ay something banding sa inyo, ha? O gitawag na tukumon sa inyo, ha? Pare-pareha mong hilig. Para bitaw lang, para anak ka, mahilig ko swimming, mahilig ko langoy. Kanya, ang isa, mahilig cycling, mag-away yun eh. Hanggang sa cycling, mag-bike niya, kaya mag-ligo sa tali, ano mo pare hilig? Kung pare-pareha mo hilig, posibleng magka-amigo yun mo. Then, last is commitment. Naagid mo, kanabitong istorya ta nga, na ako ugma. Ang amigo, dili yun na siya mo biya. Masaligan yun na to na siya. Ingana po na ang Ginoo. Dili yun na to, dili ang Ginoo makig-amigos ato kung wala ning kining tulo. Kung dili ka committed sa Ginoo, kana bitaw mo ingon ka, Lord. Lord, nakoy ihatag sa imo. Dili man gyud ta makaingon nga kana bitaw maghatag sa Ginoo sa paghatag hindi man magawa sing kamot is pagano pagduwato natong kuan. Ihatag nimo sa simbahan, ihatag nimo sa pastor, ihatag nimo sa imong isuon diya sa pagtuo Kristohano. Hindi kuan na sa Ginoo kanang gitan-aw niya na sa ato last na wali nga siya imong gitagaan ana. Bantay ta na kay kung wala nang ingana dili ta committed sa akong pagkakristohanon. Dili na to mamigo ang Ginoo. Naa ba niya gitaw sa Biblia nga gitawag sa Ginoo iyang amigo? Sa Old Testament isa ra na siya kabuok. Sa New Testament, daghang kayo, minilyon. Medyo ko kabasaan ng pastor. Ito mo ba sa ato ng isbutan doon? So, usbon ako. Tanang mong amigo, para diri o. Butang talang gatapan ni balay. Nagbulad ko rin diag mais. Kay, insan eh. Bagong harvest ba? Ipagaling na, ibulad ko na siya. So, nanon ko yung lakon po nga importante. Sa kadaghan sa akong silingan, katudyo na akong amigo akong doolon. Bay, kanang ulakaw ko madugay-dugay tingali ko paliha ko tan-aw sa akong maisa nga usa na kanang gibulad na ko diha. Ang amigo kung ingon na siya oo sigurado gina. Pero dili nimo amigo mutando ra na pagbalik nimo gamay na nabilin kay wala di kakanas man no kung sa ba. Pero ang amigo bisan pag coming ang ulan siya na mangunay. Ang ulan narabot si pare. Ano ba ito'y gibulad nga mais? Ako, dagan din na siya. So, yan ang ipuson. Ikaw po dito nga ito sa layo. Hadlok na ka. Lah, ang mais ito, pag-abot mo. Uy, wala namin nabiling dari. Pag-atin mo sa pala. Ay, pwede akong hipos kayo. Musulog ka wala, luuya po sa mais. Muna, amigo. Kasaligan. Ang Ginoo nag-istorya sa ato, anak na. Naisa katao nga giisa Old Testament nga gitawag ng amigo. So, po na ako, naagyo ng pag-istorya. Ng communication, dili yun ang wala. Sa Kristohanon o sa tao sa Ginoo, saan ang istorya? Kanang kaamputan, nag-istorya ka sa Ginoo. Naingon ka, Lord, tabangi ko. Sa Lord, salamat sa mga panalangin, Lord. Nag-istorya ka sa Ginoo. Kung sa pagtubag sa Ginoo, diris Biblia, kabaga ang Biblia, naagi panahon na kanang imong gibasa, tukma sa imong gikuan. Diyos sa imong ipangayo sa Ginoo. Then, naapon na siya commitment lagi o katapusan magka-pareha po. Namoy naikumon. Sa giunsa man sa tao sa Ginoo. Ganahan ka mo pa sa siyang pulong. Ang Ginoo po, ganahan iyawan ng pulong. Ganahan mo sa siyang nakatagbo yun mo. Kung mamit ni mo ng tulo, ingon tong usa ka author, amigo kas Ginoo. Pero sa Old Testament, usa ra jud gitawag ana. Sa wala pang tawo ni si Kristo, gitawag nato na si Old Testament. Isa ra jud ka tawo gitawag sa Ginoo nga
iyang amigo. Pero dire sa bagong tugon, pagkatao na ni Kristo, minilyon. Naingon mo, magkaroon pa ko kanungog, anak, pastor, sige mo. Ato nang tunan ron. So, ang atong Kristo dinata sa Isaiah 41, Isaiah 41, 8, Utso. Nag-ingon dire ang pulong sa Ginoo. Apan ikaw, Israel, akong alagad, katawhan ka sa ako pinili. Kaliwat ni Abraham nga akong higala. Si Abraham di ay ang ignan sa Diris Biblia nga amigo sa Ginoo. So ato binantunan si Abraham ron. Kagiunsa niya nga amigo man sa Ginoo. Kadaghay tao sa una. Dito sa una na si Moses katong gibuak niyang ang dagat ng tabok sila gikan sa Egypto paingon sa Kanaan. Wala siya tawag si Ginoo biyang amigo. Pero si Abraham gitawag siya Ginoo. So na ko pagbasa. Apan ikaw sa Isaiah 41 bersikulo 8 lang ingon dire. Apan ikaw Israel akong alagad katawhan ka nga akong pinili. Gignan niyang Israel. Kaliwat ni Abraham. Kaliwat mo na ni Abraham ang mga Israelita nga kaliwat ni Abraham na gisumpay ang Ginoo nga akong higala or akong amigo. So magampo ta dalay ko nung buhi nga Ginoo. Salamat ani nga panahon parigad ikaw nagdala ani nga kala Ginoo. Ang imong pulong nag-ingon usa ka kalag nga mudawat kanimo nagyagaw ang langit ang mga anghel sa kalipay tungod kay nanapoy sa katao nga naluwas busa sa man parigad Ginoo sa nianhi diri nga Abril lang una nga sa nianhi diri nga gusto makabalo kanimo sa nian sa tanan nga nianhi diri nga gitagaan kag higayon Father God ikaw nakakita sila kasing-kasing imuha sila salamat kay ang langit ang higyata sa kalipay. Amahan, ikaw sa maghikap sa pagsataksa na mo kasing-kasing karon aron amahan. Unsay natanong, unsa nga pulong nga mabuhian sa imong alagad nga pastor, imuha na dili na ako aparigad Ginoo nagasalig ko sa imong kaalam, nagasalig ko sa imong daghay nimo ot sa bunga tungod kay nakatabang kini sa amahan parigad Ginoo. Salamat palibuti sa kini sa imong mga anghel. Ay ang yawa na suko yung kanamo kanang panahon na pero ikaw ang mong himayaon. Salamat sa imong presensya ug salamat sa parigad Ginoo kay dili yun mining pasagdan abot among Thanksgiving ikatulong nga anibersaryo. Pasalamat sa salamat kay Father God Ginoo mining pasagdan makaanhimitanan Father God walay makita dito sa ospital walay usa pa na mga butang nga imuon sa tanas parang kababa pangili ni kani imo nang hiningan pagkat imo in Jesus name dili ka mapugong sa tanas sa among tinguha nga idaygon ka karong abot ka sa bato. Salamat pagkat kini tanan akong pasalamat lamang pinagisumbong to anak sa Kristo nga among Ginoong luwas. Amen. May utos na ko sa paabot pa paday. So atong tun-an ang kinabuhi ni Abraham. Kay siya ramang yo'y gaingon. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon manggod nga. Siya ray gitawag nga. Siya ray isa sa Old Testament nga gitawag sa Ginoo og iyang amigo. Now, kung gatuon yung tas Biblia, ako kung sigutan ng maestro biya ko, wala ko'y knowledge sa Biblia. Kay gikan sa gamay pa kong hangtod ilat nga likod 19 or 20 sa pikas biya po ko katulikaw biya po ko then tawag ko sa Ginoo sukad atong panahon na katingala ko sa gulingon makadungog ko wali diha sa radyo makadungog ko bisa kung sa basta ko anak unay gani basahon nga gamay kang gitawag latrak sa una ako ginong basahon himot ko malipay ka ng murag lami akong paminas kasing-kasing tawag dito sa Ginoo nga mahimong pastor sukad ato naman ako asawa buhi man na asuko na siya sa kuha wa mo ko ilaman sa Biblia
Dili ko kasabot mo, dili kay ko. Kasabot ko mo hata ay mo basa Biblia atong panahon, pero dili kay ko kasabot. Kay ngano? Wala ko mo kupakton. So ang akong style ato, magpalit ko mga libro. Isod na itong panahon na, pero sultihan ka mong isuon. Nanangit ko sa usawa na kada usa ka bulan usa ka libro. Palit ko. Pag magpalit ako na, basahon ko yun na example. Like for example, dahil ko nabasahan bayan sa lab. Pagbuhat ko, kuhan ito, notebook, utangan ko na siya glove na title. So, tanan ako itapok, na hanto matapok ng lab. Yung kintahin sa sa next page na po sa notebook about kintay sa ambition. So, ako nahantod nga, didaghan akong notes. Nagdaghan akong kabalo, pero nasuko pa rin siya sa kuha usahay. Maduha ka libro akong paliton. Niyahay mo karon nga panahon ka mo nga generation 30. May isa na, may kay? Saan siya? Ngano man? Kalipay ganun, di na ko mo palit og libro. Nanay internet. Sulod ka lang sa site nga mga Kristohanong daghan. Ang nagkagwapo, kay usahay mo, palit kang libro, title ray gwapo. Pagbasa ni mo, ano naman yun, kay kabalo naman kay kabalo naman ko ani. Iwasan na lang yung basa, pero dili ka na wala kay ka na-satisfy. Pero ka na sa article diya sa kuan, ikaw ganahan, ano yan, murag, oo, nga na naman. Di na limitaw, so kaya halos kabalo naman ka. Pangita na po, daghan kayo. Ulang paganin mong oras sa pagbasa, kay daghan, kay mga site diya. Mga amigo ka, mga pastor, ila po nang i-search ka, pagtanaw na pastor po ka, ila kang i-accept, ilang wali, paminom ka po, hindi, di problema. So, sa karang panahon na. Pero wala tayo panahon. Kasagaran sa batanon, games. Babae, lucky games. Ang babae, selfie. Then, post na yun. Padaghanay tag-like. Padaghanay tag-like. Ako, sukad nila ka, murabit tawag na macho, nakaskot sa anon. Dele, na dyan na ako, usbon akong profile pic na sa kuan. Kanang murang art lang na siya. Kaya nga no, appeal si Pastor of wala na. Maoran yun na, antod nga. Di na yun na mausap. Di maingon na, maglapot na magpuli ng kuano, taga-kuano ba, ganun taga-Facebook. Pwede nimo initupay ka nga do, kaya na kayo na imong profile pic, pwede nimo ilisan, dahil ginagawa ilisan. Kuyaw ni. Dito magdugay. Ay nga nung gitawag si Abraham igsoon. Pero ay nga amigo sa Ginoo. Ato yung tunan ang iyang kinabuhi. Si Abraham, kung imong basahon ang Biblia, kapito siya bisitae sa Ginoo. Niduol yun ang Ginoo siya. Ang Ginoo nakikistorya sa iya ha. Maayo ang tanan, no? Ako ang tanan mas maayo ang kung makikistorya po ang Ginoo. Dili na yun ang po sa tuwa. Ito nga masabtan ron. Okay. So, kapito siya nagpakita. Ang primero niyang pakita, mabasa na ito na siya sa Genesis 12, kapitulo 12. Din gisaaran siya sa Ginoo. Ignan siya sa Ginoo. Lakaw sa imong lugar. Biyayan imong lugar. Diha sa Or. Kanang Iraq na ron dito sa Middle East. Biyain ang imong lugar diha og lakaw dadon taga dito sa yuta nga saat kanang Kanaan o Israel na karon. Din giignan siya sa Ginoo og ang imong kaliwat himuon ko usa ka nasod. Ang iyang kaliwat bali sa iyong anak daghang kayo mahimo na usa ka nasod kay minilyon men tingali ng tao ay nakaron panahon na ina trato matawag tingali nagnasod ng milyon ginang syudad. Unsa naganang usa ka nasod? May saad ni sa Ginoo siya, na problema. 75 ng edad ni Abraham. Sakit ng hawak kay ano. Pero tingnan dili pa kay na murag kasaligan pa ng tao na panahon na kay ano, dili pa kay polluted ang environment. Pero nagyapon problema. Si Abraham mo ina. Giignan siya sa Ginoo nga ang imong kaliwat mo baga og maayo og mahimo siya usa ka nasod baga daghan kayo. Na problema. Wala si anak. Wala si anak. To si Abraham. Pila ka tuig labay, wala mang pag-iskutan sa Biblia pagdugay. Gusto mo mag-istorya sa Ginoo? O niya,
Ay ganaon ka sa Ginoo. Tila pa katuig ang mula ba ay na po nang ipakita ang Ginoo. Girinyo sa Ginoo, gibako sa Ginoo ang sahat. Iya na pong giignan si Abraham. Ang imong kaliwa diha mo gawas ang Mesaya, ang manluluwa sa kalibutan ni si Jesus. Ilikramo lagi si Abraham. Lord, huwag ko yung anak. Ginoo ba si anak? Pero ignan si atong basahan ng 15. 15:1. Genesis Kapitulo 15. Niringon siya. Humani ni nakakita si Abraham o pananaw nung nadungog niya ang Ginoo nga maingon kaniya. Ayaw kahadlok Abraham. Wala pa usbangalan ni Abraham niya. Ako ang imong panalipod, hatagan ko ikaw, dako kaayong ganti. Apan si Abraham yun, Ginoong Diyos, wala ako yan, anak. Unsaon ko man. Unsaon ko man kanang ganti. Ang bugtong ko manununod mao si Eliezer nga taga Damasco. Ingana mo sa una, kung wala sila anak, ang ilang mga kaning sulugoon sa una, ang ilang trusted na servant, dito mapadulong ngayon kataygoynon. Muning nilikramo na si Abraham. Kay wala mo aman ako hatagig anak, o makapanunod sa akong kaptangan, mao ang usa sa akong ulipon, unya nadungog niya ang Ginoo nga niingon kaniya pag-usab. Kining ulipon na dili maoy makapanunod sa imong kaptangan kun dili ang imo gayong anak. Gigna ni Jesus Ginoo, ang imo gayong anak. Mulaktaw ta paingon sa size. Kamo na lay parayan sa basa. Nituo si Abraham sa Ginoo ug tungod niini giisip siyang matarong sa Ginoo. Nagsugod na. Tanawa, wala si anak. Girinyo sa Ginoo. O gignan siya sa Ginoo nga. Ay nituo na siya sa Ginoo. Naigingon ang Biblia, giisip siyang matarong. Nagka-close na sila sa Ginoo. Bisang pipila, pirmirong saat sa Ginoo, dugay na nga panahon. Walay anak. Nakikinibalik na pag istorya ang Ginoo. Nilikramo na si Abraham. Pasaligan gyapon siya sa Ginoo. Nituo gyapon siya, nituo siya. O ang Ginoo ningon yun siya matarong ka. Usmo na ako pagbasa. Ang size ningon nituo si Abraham sa Ginoo. Tungod ni giisip siyang matarong sa Ginoo. Kita. O tagaan nga tag istoryahan nga sa Ginoo pinaagis Biblia. Matarong at ito yung mga dili. Mabot na dito magkuhan. Mabot na basig. Masuko na po na sa pero bilib na kuhan eh kung mga kuhan. Akong karnero magyatiman. Maminaw rin tao ni sila. Nabitaw, dili po ko nila padugong-dungugon nga sakit ng tinistorya. Basta ni mature ba? Pananagon akong ingon sa inyo nga. Bisa kung saon ko niya akong ingon derigwali nga. Kung sana, sugarol ka. Kung ka na si Alex, dili na siya sugarol, dili na siya maigo. Wala pinipigto sa iya nga. Pero sugarol siya, sakitan yun na siya. Depende rin na siya kung sa'y kuha niya. Depende rin na siya kung sa'y feedback niya. Kung masuko siya sa kuha, dili siya nasuko sa adir, nasuko siya sa Ginoo. Girimayin siya sa Ginoo, sample lang. Wala ko kabalo sa kinabuhi ni Alex. Domingo na kong aning pero inga na akong pasabot sa inyo. Ayaw mo kasabot sa pastor. Wala ko gabuhat o wali. Katuon ko usahay do ka oras. Usahay moabot pag 3 ka oras. Para lang igon ang usa ka itaw. Grabe po na yun. Nasa kong nauna, igon din ako. Meron sa kuwan. Hindi nga wali para yun ni kang kuwan. Dili ko na mauwi. Masunod lang tingalin ng kuwan. Ang Ginoo nakikistorya kung imo kung wise ka. Ang Ginoo nakikistorya sa mga gipukaw ka na. Amen. Sa tungkol galingon. So ingan na si Abraham. Mo nang gitawag siya Matarong. Matarong. Sige. Padayon na pagtagtuon sa kinabuhi ni Abraham. Now, itawag si Matarong sa Ginoo. Biso ko pa si anak. Saligan sa Ginoo. Now, si Abraham, makitaan po nimo ang kinaiya niya, tawanon nga kinaiya. Mamayo din siyang tao. Katong nibiya na siya dito sa iyang lugar, dito sa Iraq na karon kanang or, padulong ni Sis Kanaan. Ikuyog niya ang iyang pagumangton, kinamatay man ang papa to.
ang iyang papa o si Abraham, ang iyang papa sing pagkuman ko si Abraham magsuon. So gamay-gamay dumurong tanaw niya nga ako ko yung kung maluoy po ani. Pero naabot sa kaptanan ni abot ang panahon nga gipanalanginan din sila sa Ginoo. Ang ilang usa ka lugar dili na gyud kung sana magkanabitaw ang ilang mga karniro magsagol na mag-away na ganitong magbalantay sa karniro kay tungod sa kadaghan nga gipanalanginan Dios sa Ginoo. Hindi desisyon si Abraham. Kitawag niya ang pagkumangkon. Murag ingani ba? Tanaw lang siya. Tanawang palibot. Look may pangalan ato. Kung ikaw magpili sa lugar nga imong gusto. Kung moingon ka diri kas tuo, dito pagkupadulong sa wala. Iyang ipapili. Tanawa na gud nga dili kung sa ato biya na sa ato ang sitwasyon nato ron. Ay ako'y magpili. Kaya ako may magulang, swerte gani ka, kay gikuyog ta ka. Kunya napiksan kas panalangin sa Ginoo. Pero sa si Abraham siya, pagpili lugar. Kaya dili na pwede nga magtapok tang duha kay tungod sa kadaghan sa atong mga karniro, kamil, sa panakanding. Dili na kita mag-away na atong mga sulugon nga nabantay sa atong layok. So gipili ni Lot ang usa ka lugar nga tambok yung kayo iyo tatanaw niya kagwapo, gagreen. Pitiri ko, si Abraham, sige diha ka. Kaya diri po ko, nulahi yun ko nagsalig kas Ginoo. Makita na to sa kadugayan nga si Lot, hindi maakuan dito. Itong Sodom ang Gomora. Kaya nagpuyo po dito nga maayong nga lugar, tabunok ang yutla, kagrim-grim, makita ang gwapo yun, putang at mga karnero. Pero ang mga tao dito, nas kalibutan. Iwaktang na ganito, ang Sodom o Gomora mo itong akuan. Pero si Abraham, nagilak dito siya sa kilit kayo maayong ayuta, basta na ang Ginoo. Maayo yun. Bisa unsa nga lugar, naa ka, basta na ang Ginoo, sultian ka kung panalanginan kas Ginoo. Wala yawa nga makapugong. Kung muingon na gyud ang Ginoo, i-release na ko ang panalangin, anang simbahana, kaya nahimuot ka ng simbahana, bisan pagtanang demonyo, kung anong demonyo, ito ano sa yawa, magtapok tanan para ilan ang pugnan, dili di sila kapugong. Amen. Panalanginan yun na. Munang, maningkamot kita nga. Mahimot ang Ginoo sa ito ha, excuse sa gamay. Sige, tagpuan. Lagi. Ano lang? Nakabay ka video niya, sige. Gilay, katra tabi ka. Ay, edit na lang, sister. Luoy ang ginato. At least nibala na to sa siluan sa si Abraham. Nakikistorya ang Ginoo siya. Kaya nakakita gyud ang Ginoo kung sa iyang kasing-kasing. Dili siya bengtahuso nga tao. Basta yung siya nga, sige, pagpili. Kung diha ka, tanawin mo gwapo na. Ako na ning pili kay gwapo ngayon ta. Pero basta na Ginoo. Panalangin lang Diyos sa Ginoo. Nabangkit ano kas Ginoo ang iyang kasing-kasing. So nga na tamang atong tunan ang kinabuhi ni Abraham. Ikaduha, pero naay weakness si Abraham. Nagyapon siya ikaluyahon. Hadlok siya matay. Sa tigulang na sa tingali. Kay, kasi anak. Ato sila sa Egypt kay kaulaw ang lugar sa ilang ipuyan. Init kaayo wala ay tanong. Gamay na lang ang sagbot sa sabsabanan. Ato sila sa Egypto. Niging na niya ang asawa nga si Sarah. Pag-abot na to sa Egypt. Kung na'y mangutana sa imuha nga kinsa ka, igunsa ka nako, igna ha, nga igsuon ta ka. Igna ni Abraham ang iyang asawa, ang igsuon ta ka. Ang istorya ni Abraham nga ni, kay gwapa kay ang asawa. Kung mahipan kita sa hari, sa Egypto, kaya itong asawa, pat yun, si Abraham, para mahimog asawa itong asawa ni Kuat. So kaya nga ni, sugot po din asawa. Pakitaan po natin itong obedient ito sa babae. Grabe din karon. Kaya kay plano lain. Anaon ito na lagi. Ay, buyag. Isugot po din asawa. Mati ka lang. Kung wala kibuhat na ni Abraham, dili kay kausa. Kaduha. Makita nyo rin nato nga lagi na po siya weakness.